Uy, kayo mo, kakay pa ilang. Yab. Yab ako ba? Tunggupuhan nga. Perfect kay siya. Oh, kuyog ka. Ay, hindi mo kuyog. Third duel ko dito. Third duel. Nga. Hindi na kong kuyog. Kuyog talaga, bis. Ang kuyog ko, sana kaya tara ko kartabi. Sa kay kwarta sa kakamboy. Panalay at to eh. Sila, excited mo sa kumikita mo sa akong palalabit. Pinangga na ako palalabit. A few minutes later. Dugay, basta kong iyab. Ilamok na ko dali, pamaak na ko sa lamok. Oh! Ang damage skin, na-damage! Asa naman ako palalabing taon? Ay! Lab! Ay! Ay, ganun, naabot ka, lab! Uy, nakagwapo sa akong Ay, palalab. siyempre. Uy! Di pangandaman ko ni Daan. Kay para na malipay sa Nalipay naman ko, lab. Kaya naabot ka. maagad niya. Kung sa may ako akong gi waton ron nga. Gi tawag mo gi ko nimo. Walang, kani akong giampingan. Dugay rin akong giampingan. Ihatag na ko nimo. Wow! Nito ka na akong pagampo. Kaya baka unsa ako ihatag nimo? Unsa man? Akong palalat. Pagkalami sa imong lala. By the way, love, happy anniversary! Ay, set! Unya lab, ang ako sang gisaat nimo. Akong tumanon. Ihatag na ko nimo ang tanan. Katong barko nga di ako Kaya sa Tunisi, imuha to. Katong mga yuta dinhi kanyo tanan. Ihatag ko na nimo. Imuha na. Ako mga bulawan nga pagitaon pa to liyos buntod. Imuha na to. Kung masakpan ka, ikay bahala sa presuhan. Love, ang gusto mo dyan ako, love ka lang. Imuha ka lang. Imuha ka lang. Kini di ay mong gusto di ay. Unsa pa may tundugayan lab. Dugay na kikong naginam-hinam para nga maangkon sa nangimong palalala. Sige na. Dapat 5 rounds sa kaya ni mo, ha? 5 rounds plus 1. Oh. 10 rounds. Gago! Nandun ka na rin, no? Oo, sisa. Oo, pagkakas. Saan mo rin? Yamete kudasai. Naggas? Oo, kadulo. Ikaw. Kaya Sige, Gago! Dari talap. Dili ka lang. Dili na to. Pa. Ay, baw. Oh, ni unahan sa kuan mo. Ay, Sakto tayo. Kali ni ka was apit na gid na boss. Kaya Kansa. dalan. Ala. Ano to na laban. Kini ka Ilang. Kagalak ta kilid lang. Kambutag ng but. Kinalap. Kinalap. Buko na kalaan. Tingin na lang. Ihubo. Kuya, lalap. Ginagawa mo. Lab! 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 Abot mo ka dira. Lahi ba? Lab, pasensya na lab. Nakakita magukog. Rambok ang imo. Niwan. Ari na lang.